Hello guys, mo ni gihatag sa Amerikano. Sa Negro. Na ano ni siya gihatag. Paigang ko nalili. Ari lingkod diri. Hello guys, nas Daphne guys ay na Daphne. Daphne. Paig guys. Oh. Ako paig guys. Okay, kuan man na nilagod ka nang murag sugba ba? Oh, maragi paig tila. Nana man na. Nay juice guys. Nay juice. 100%. 100% juice. Tarong og kaon. Mana magkoro. Dili magkon. Inom. Na railay na diri ay na nagpakuan na eh. Kuan na. Guys. That pimpres guys, dara ay. Gamay nga pimpres. Na dada to, iana ba? Iana. Na ang mga dagway mga tadawang mga dagway Rak Andre Gamay kayo guys, paig lang. na